Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Binabigyo sa Facebook o unsa mga pamagi sa social media sa YouTube ug uban pa. O live kita karon sa GSAT, live usab kita karon sa Facebook, live usab kita karon sa itawag nato og pagtamok sa kanilaing signal sa mga FM station sa Hope Channel sa tibuok nga kalibutan or kay ang ato nga mga Facebook or ato nga mga Hope Channel FM naka-live man sa tibuok nga kalibutan pinagi sa Facebook. O ako nga dako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilalom usab sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente Elder George Roger Caderma at usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares ug usab sa ato nga Treasurer Sir Chimuel Almosera. Ug ang ato gikalipay ang mga punto nini nga kahapon. Buena, hangyon ko kamos pagduko sa inyong mga ulo, mag-aampo kita. Dagan salamat o Dios sa imong pakiguban, dagan salamat sa imong gugmag panalangin nga among naangkon. Tuguti nga ikaw magahatag ka namo og dugang kabaskog sa imong panglawas. Panalangin matag usa ka namo, ipadala imong balang espiritu. Muni gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So, ato nga lantaw sa mga ato nga mga kauban dinhi sa Facebook o niya dinhi igsoon ang ato nga September 6 ta karon 2018 o niya na dinhi ang ato nga mga makugihon sa pagsulod sa programa si Giraptay Micabalo Selmaro, niya sab dinhi si Lindy Arellano Caduyak, niya sab dinhi si Junjun Baybayon, niya sa dinhi si Herman Davo, si G.E. Martin, Eleonora Jimeno, si Reggie Gonzales, Casman Ivolem, Ray Dilema Locaberte, Gerald Miraflor, Races Celis Razo, Rostom Esteliore, Eljo Nakano Razonable, Hazel Natli, Franklin Rosas, o Gold Chloe Agosto Padhasian, Nis Onde, Jimel Ang Kabahog, may hapon ni mo, Brother Jim, o niya usab dinhi ang uban, no? Nahihinapon din nga pagasulat, di na ito masabtan, niya dinhi si Bong Sonyega, RFM Madina, live mi karon Pastor. Okay, may hapon usab dinhi sa Dumaguete, sa Leyte, sa Negros, ilabi na sa Negros Oriental, Siquijor Mission, sa atong mga administrators diha. Ilabi na din sa Dumaguete si Pastor Libby Hermosa, o usab sa presidente nga natukod nga Adventist Media Missionary Organization, si Engineer Joseph Nuay, no? Dagan salamat sa inyong pagsunod. Ang ato Hope Channel mga kauban dinhi sa buhat na ilalom sa pagdumala sa ato nga station manager Sir Janser Calibod, nagkaabot niya ng lugar ug nakita nila kung unsa ka kusog ang mao nga programa sa pangutana pastor tungod kay nakalabay sa GSAT ug halos daghan usab nga Adventista nga nagmonitor niini nga programa sa gitawag nato og GSAT. Okay? Niya din si Jimel Imong, niya sab din si Loiting Bautista ug niya sab si gitawag nato og Lia Makabuhay Abalye, niya sab dinhi si Russell Celes Raso, niya dinhi si Lindy Arellano Caduyak, og niya dinhi si Eleanor Jimeno Nis Onde, no? Og ayaw mo kalimot mga pinangga nga pwede ka mo manawag nining ato nga programa. Pwede mo manawag sa 0926 554 7161, no? Usbon ko, alang niya itong FM, madungog lang atong tingog, apan dili makita ang nasa screen. 0926-554-7161. Okay? Daghang mga pangutana igsuon nga kuno kini ato nga live nga programa, basig dili kuno ni siya live kay based sa observation sa uban, no? Live yung kaya ni siya igsuon. Kung testingan ninyo ang pagtawag sa numero 0926 554-7161. Basig nagunahuna nga ang ato mga pangutana dinhi ato na gipang andam na dinhidaan. Aron ma-check ninyo igsoon, tawag mo diri. O niya ang inyong mga pangutana ay ilabay ninyo diri sa ato nga pangutana pastor.
Okay, andam na kita mga nubag sa mga pangutana igsoon. Unya dinhitas mga nangakalista dire. Una, dinhita sa kang Ronald Kamanian, nagingon diri. Pastor, mangutana lang ko, sakto ba ang akong kauban sa trabaho nga iglesia ni Kristo? Ang ilang gituhuan usab lang ang Dios, ang Amahan ug atong Ginoong Hesus, dili Dios kun dili tao. Okay? Naa sila'y verse sa Bible or Biblia nga ang nagpamatuod nga tao si Kristo. Nganong nakaingon man sila ani pastor? Ato na lang usahon sa dinhi ang nay nangutan na dinhi mahitungod murag related ra gyapon ani nga mga puntuha. Pero anyway, ato lang sa nisang tagaan og pagtagad. Wala may naglalis igsoon nga si Jesus Christ tao. Tungod kay si Jesus Christ nagpakatao man. Okay? So naay daghang bersikulo nga mga basa nila niana nga mga puntuha. So dili ta ingon nga ato mabalakat na ang mga bersikulo sama pananglitan sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 22. Si Kristo tao nga gipamatud-an sa Amahan. Ya sa iyang pagkatao, muhilak siya, kapuyod siya, mabati siya kasakit, mabitaw nga maula ang iyang dugo, kay tao man siya. Pero igsoon, kana ang ato nakita, resulta na sa plano sa Dios. Pero kung imong susihon ang balaang kasulatan igsoon, ay daghang mga bersikulo magpamatuod. Kanilang daan igsoon makapamalandong ka. Atong tanaw na, unang Juan kapitulo 4, bersikulo 2, nagyon dire. Inyong mahibaluan ang Espiritu sa Dios pinaagi nini. Ang matag usa ka espiritu nga magaila si Jesucristo nagpakatao kini iya sa Dios. So kung iya ka sa Dios, magtuo ka nga si Kristo nagpakatao. Ato lang simpulon pag istorya igsoon kanang word nga nagpakatao. Unsa man siya kaniadto? Okay? Kanang mingon kag nagpakairing, unsa di siya kaniadto kun dili siya iring? Okay? So, mo man siya nga mga punto igsoon kay usahay ang mga bersikulos Biblia himuon nila nga i-interpret nila sa ilang kugalingon nga una-una. For example, na sila mabasa sa Usyas, ang Dios dili tao. Okay? Dagan na sa din sa Ezekiel 28:2, ang tao dili Dios. Pero wala kay nabasa diha nga nagingon ang tao dili pwede, ang Dios dili pwede magpakatao. Wala kay mabasa diha. Wa sa tay mabasa igsoon nga sa Biblia na si Kristo dili Dios. Di sa na nimo mabasa sa balaang nga kasulatan. Pero naay tagna sa Biblia nga atong ikahibulong nganong si Kristo man ang mapadapat niya na. Atong sugdan, Isaias 9:6, okay? Atong tanaw ng balaan nga kasulatan aron makit-an nato ang mga punto niini. Okay, Isaias kapitulo 9 sa iyang bersikulo 6. Nagingon dire. Kay alang kanato ang usa ka bata na tao. Alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, og ang iyang ngalan pagatawgong kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, Amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Kinsa maning bata nga natao. Nga dinhi sa iyang abaga igsuon, gitungtong sa iyang abaga ang mga matawag nato dinhi nga gingon kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, Amahan nga walay katapusan. Unya dili sa lagma igsuon nga makita nato dinhi sa maong gyapon nga libro sa Isaias 7:14 nga nagingon, busa ang Ginoo gayud maoy mohatag kaninyo og usa ka timaan. Aniya karon ang usa ka ulay manamkon og magaanak og usa ka anak ka lalaki og pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Og dili sad sa lagma nga pag-abot sa Mateo 1:23 nga si Kristo ang gitawag og Emmanuel og ang kahulugan sa word nga Emmanuel ang Diyos kauban nato. Unya makatilingala. Kay nga naman, kining Diyos nga nagpakatao, kining Kristo nga gitawag nga nagpakatao,
Mao siya ang gisgutan sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1, 2 ug 3. O atong basahon, mao ni ang nakalatid sa balaan nga kasulatan. Sa sinugdan, mauna ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Take note, sa sinugdan, mauna ang pulong kauban sa Dios, ug Dios ang pulong. Meaning to say, kining pulong nga mao ang Dios, kauban sa Dios, sukad pa kaniadto. Okay? Now, niya din sa versikulo 3, ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya, ug niadtong mga nangahimo na walay bisan unsa nahimo, dili pinaagi kaniya. So imong makita igsoon nga kining pulong nga kauban sa Dios, og kining gingon nga Dios ang pulong, og sa bersikulo 14 og ang pulong nahimong tao. No? Matingala kung anong di pa maginato ni Maget. Okay? 14 nagingon og ang pulong nahimong tao. Okay? Og ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya og kamatuoran. Nahimong tao. Okay? Unya, dili ni siya ordinaryo nga tao kay Diyos ba ni siya? Kung mo tanawon ang Kolosas 2:9, tinaw makay ni Kolosas 2:9, atong tanawon. Mao ni ang pahayag sa Kolosas Kapitulo 2, versikulo 9. Kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Diyos. Unsa di igsoon? Kay diha kaniya nagpuyo sa pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Diyos. So naa siya'y tao siya o naa siya'y pagka-Diyos. Muna nga nag-ingon diha, nagpakatao. Na kung imong tanaw ng balaang kasulatan, si Kristo gid mismo nag-ingon niini nga unsa di ay siya kaniadto. Unya nay mabasa sa balaang kasulatan, Juan 18:37 na iyon. Og si Pilato miyong kaniya, hari ka ba diay? Og si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari, og alang niini, ako nagpakatao. Alang niini, ako nagpakatao. So, imo kuno lang taon igsoon niya. Pag-abot sa 38, si Pilato nangutan na kaniya, kay unsabay kamatuoran. Kaya kung imong sibugan igsoon, nag-ingon si Ginoong Hesus, si Jesus sa 36, si Jesus mitubag, ang akong pagkahari, dili niining kalibutan na, kung ang akong pagkahari, iya pa niining kalibutan na, nan moaway unta ang akong alagad. Asa di ay siya? Ang iyang pagkahari, wala nining kalibutan na. Lisod ba na nimo siya sabton nga tinaw man kayo na? Dungaganta. Juan 8:24-25. Okay? Kung namoy na libgan, tawag lang mo. Okay, 23-24. Nag-ingon dali. Siya miingon kanila, kamo taga-ubos, ako taga-itaas, kamo taga-dinhi ni ining kalibutan na, ako dili taga-dinhi ni kalibutan na. Tinaw, no? Kamo taga-ubos, ako taga-taas, kamo taga-dinhi ni ining kalibutan na, ako dili taga-dinhi ni ining kalibutan na. Tagasa mo dahil siya. Hari ba siya? O ang matod sa versikulo nga atong gibasa previous, ang akong pagkahari, dili nining kalibutan na. Asa mo dahil siya? Siyempre, tagalangit siya. Unya, diha na siya sa wala pa ang kalibutan igsoon. Yeah, kung imo tanaw din ang Mikias Kapitulo 5, versikulo 2, tinaw mo ni siya, o tagna mo gyapon ni siya, nag-ingon din 5:2 akong basahon. Apan ikaw Bethlehem Epratah, ikaw nga maoy jutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa yuta sa Huda. Gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel. Mugula. Bini igaanak. Asa dapit didto sa Bethlehem Epratah.
Unya mato pa dinhi kang kansang kagaagi sa kaginikanan gikan sa kaning panahon gikan sa walay katapusan. Di gikan ng bata nga matawo nga naa sa Bethlehem Ephrata, gikan sa kanhing panahon gikan sa walay katapusan. Kinsa man ning gikan sa walay katapusan? Ha? Walay lain ang Dios igsuon. Gani, mao man ni kinaiya sa pagka-Dios. Imong tan-aw na Salmo 20 bersikulo 2. Sa wala pa patunghaa ang kabukiran ug ang yuta ug ang kalibutan nga imong gihimo. Bisan gikan sa walay sinugdan, gikan sa walay katapusan, ikaw ang Dios sa gihapon. Gikan sa unsa? Gikan sa walay sinugdan. Gikan sa walay katapusan, ikaw Diyos sa gihapon. Mo man nga kung imong basahon sa English. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning was the Word. Meaning to say, wala pa ng beginning igsuon na ana ang pulong. Tawag ko mo, aron matagaan na to o paghusay. Tinaw man eh. O niya, sa Tito 2:13, ngayon, tao si Kristo, ang, aron makita og matinaw ginato kay lami magini siya pagasulti gani sa Griego. To Migalo Theo kay Sotero Iso Kristo, great God and Savior Jesus Christ. Na ato tanawon Tito ikaduhang Timoteo Tito 2:13. Nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Kristo nga atong dakong Dios og mangluluwas. Unsa si Kristo? Dakong Dios og mangluluwas. Bueno, daghang salamat ana igsoon sa imong gipadala nga pangutana. Kung na kay follow up palihog, tawag mo. Nagulat ta sa inyong mga tawag garon. Gold Chloe Augusto Padhaksian. Mayong hapon, Pastor Chris, kumusta sa tanan? SDA labi na sa Paiton Church, Tangub City from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Okay? Tangub City, gikan kang Gold Chloe Augusto o may hapon dihab sa ato nga mga kaigsuonan diha. O niya sad si Loiting Bautista, Pastor, mangutana ko, ngano man atong mga igsuong Muslim, okay raman sa ilaha mga sawa og daghan. Doon ako'y amigo nga Muslim nagingon, dili man daw sala mga sawa og daghan. Naabay verse sa Bible, Pastor, nga sala mga sawa og daghan ang usa ka lalaki. Igsuon ni nga ni punto. Ang kasal sa Biblia igsuon, balaan. Gitunong pagyud sa balaan nga adlaw. Kung imong tan-awon ang Genesis 2, klaro og tin-aw maning Genesis 2. Ato na Genesis 2 kapitulo 2 bersikulo 24. Tungod nini, ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug muipon siya sa iyang asawa ug sila mahimong usa ka unod. Meaning to say, usa ka unod, dili duha. Pangutana, kung daghan imong asawa, unsa na may tawag ana? Ha? Dili na mahimong usa ka unod. Pero ang Biblia naging biha, ang bana ug asawa mahimong usa ka unod. Unya tanaw nimo sa gingon ni Jesus Christ, nganong sa Biblia ang uban na ay mga asawa. Tanaw na to, 19. Mateo kapitulo 19. Nag-ingon dinhi. Sila, bersikulo 7, sila miingon kaniya, nganong nagsugo man lagi si Moses sa paghatag og sulad pamatuod sa pakigbulag og sa ingon ni ana ang lalaki makabulag na sa iyang asawa. Okay? Unya, bersikulo 9. Og magaingon ako kaninyo, bisan kinsa nga mga bulag sa iyang asawa, gawas kong ang hinungdan, mao ang pakighilawas, ug unya, mga asawa siyag lain, makapanapaw siya. So sa ato paigsuon, dili pwede nga aduna kay asawa, bisang nagbulag pa mo, mga asawa kag lain. Sa issue sa fornication, mao ray gitugot. Now, balik ta sa pagtulunan sa Muslim, wala man ko'y problema anang Muslim. Kaya ang Muslim landaan, dili man na sila Christian. Islam man na sila. Ug ila man ang pagtulunan, so may labot na ako ng ilang pagtulunan nga ila man na. Pero, naalay akong nadunggan sa pagtuon nako sa pagtulunan sa Muslim.
correct me if I'm wrong, kung na may mga Muslim nga naminaw karon. Dili pwede mga sawa ang usa ka Muslim o laing babae kung dili musugot ang permirong asawa. Correct me if I'm wrong. Ay basi unyag na sayop ko. Unya ikaduha, nganong mga sawag otro ang Muslim aron ang babae matabangan sa iyang kalisod. Ibali, madugang, porboy no ato sang bugtuon kanatay caller. Go ahead, caller. Atong dawaton ang atong caller. Padayon. May hapon, Pastor. May hapon usab. Kanang, magkana ba ko, Pastor, kung kanang, ako sa born again ba? Saan tinawag niya born again? Kanang, linibot again ba? Unsay tinuod nga born again. Actually, kanang born again egson, kung aton tan-awon ang Biblia, dinhi man nila gikuha sa Juan Kapitulo 3. Okay? Atong tanaw na. Juan Kapitulo 3, versikulo 3. Nagingon, og si Jesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kung ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa ginharian. Og si Nicodemo mangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na, makasulod pa ba siya sa pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan? 3. Og si Jesus mitubag sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kung ang tao igaanak sa tubig og sa espiritu, dili siya makasulod sa ginharian. Mao man ni problema igsoon kay mismo tong mga tao nga ang ilang bautismo dili pinaagi og tubig, pandong-pandong ra, nag-angkon nga sila born again. Pero kung imong tan-awon ni Biblia, igaanak sa tubig og espiritu. Meaning to say, ang word magod nga born again is born from above. Meaning na tao, dili ingon nga na tao nga giagi sa sabakan siyang inahan, kundi na tao pag-usab sa relasyon niya gana sa Ginoo. O of course, kung imong tan-awon sa unsa nga paagi nga mahimo ni siya, atrasa nato sa Juan 1 kay sumpay man ni siya. Actually sa Greek igsuon original, wala may kapitulo o bersikulo, so meaning sulat. 1:12, unsay buhaton aron ikaw mahimong born again. Okay? Niya, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo siyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimo nga anak sa Dios. Okay? Nalantay 5 minutos aron matapos atong first portion. So meaning to say, igsoon, imo makita, aron ikaw mataw pag-usap, mahimo kang born again, ikaw mudawat og mutuo. Dili lamang mutuo ha, ang pagdawat usab ngadto kang Jesus Christ. Okay? Muna gitawag nato og na tao pag-usab. Kay kita igsuon giangkon baya ta sa yawa nga mga katawhan nga mga makasasala. Unya walay laing paagi nga mabawi ta gikan sa gahom sa yawa, mao ang pagdawat kang Jesus Christ. Mao na nga mahimo kang born again. Meaning to say, ang daang pagkatao nimo mamatay una. Ini kamatay sa daang pagkatao, mabanhaw ang bag-o nga pagkatao ug mo ni gitawag og born again. Atong tanawon, Roma Kapitulo 6. Okay? Roma Kapitulo 6, versikulo, sugod ta dinhi igsuon sa versikulo 2. Palayo akay, 3 na lang, wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan na bautismuhan ngadto kang Kristo Jesus, gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? Busa, pinaagi sa bautismo, gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon, aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya sa amahan, kita usab managgawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. So maunan nga kung si Kristo namatay, gilubong, nabanhaw, kita usab ang atong daan pagkatao namatay, gilubong sa tubigon nga dapit, inighawas nimo nabanhaw na ka o gitawag ka nga born again.
Mauna nga ang imong gikinabuhi karon dili na ikaw kun dili si Kristo ang nagkinabuhi sulod kanimo. Galacia kapitulo 2 bersikulo 20. Mauni ang gipahayag sa Galacia 2:20. Atong basahon. Tin-aw ni siya nga pagka sulti. 2:20 nagyon. Gilangsang ako sa krus uban kang Kristo. Dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo ang nabuhi sulod nako. Og ang gikinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas, akong gikinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Sa dihay, dili na ikaw nagkinabuhi. Si Kristo na ang nagkinabuhi sulod nimo. Mao nga nag-ingon diha sa Pilipos 4:13, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Si Kristo naghatag pusog nako. Kay nag-ingon ang Juan 15:3-4, kung wala si Kristo, wala kamoy mahimo. Busa kanang uban nag-ingon nga born again, ayaw ni ipanghinambog nga mo nga born again na baka. Ako, born again ako, di mo na ang i-advertise yung manghinambog. Kanang born again, resulta na sa atong pagkaluwas. Bueno, nakabsanta sa atong first portion. Mabalik kita karon tuntod. Ayaw paggawa. Samok pastor, walay kalinaw ang among pagpuyo. Unya tungod kay na kuan ko sa daotang binuhatan, unang-unang droga. Mugamit gyud ko adto sa una. Unya ang akong mga anak ana halos kami ng tanan pastor nang gamit ana. Pagbati na ako pastor kahadlok. Unya pagbasol kung naminaw pa lang unta ko sa Ginoo adtong panahon na nasalaya pa ko, wala unta ko makaabot din sa presohan. Lisod, pastor, ang mga piniriso. Kay dili nimo mabuhat ang tanan nimong gustong buhaton. Unya, pag ampun ako sa Ginoo, ingko Ginoo asa man gyud ko. Tudluy ko sa kanang tama na iglesia na akong sudlan. Nagpabautismo na dayon ko, nagdesisyon na dayon ko, kay grabe kaayo ang akong kalipay, nadinhi ko sa Adventista, kaysa didto, kay kung didto manggod, ang akong gipangayo sa Ginoo na mga pag-ampo, nadili lang ko tigpaminaw, kinanglan mo buhat pod ko sa pulong sa Ginoo. Kung kabubuton sa Ginoo na makagawas ko dinhi, mga lagad yun ko sa Ginoo ug tapukon ako ang akong mga anak na 5 ka buok aron sila usab sabay kami mga lagad kaniya. Akong na kuan sa akong kasing-kasing na naa ako'y kalinaw sa iyahan, na ako'y kalipay ug labaw sa tanan na ako'y paglaom. Bueno, may balik kita. O sa atong pagbalik niya dinhi si Nes Onde, niya dinhi si Eleonora Jimeno, niya sab dinhi si Hazel Natli, niya sab dinhi si Lindy Arellano Kaduyak, niya sab dinhi si Russell Celes Razo, niya sab si Grapitay Mikabalo si Maro, o niya sab dinhi ato nga igsoon si Bungson Yega. O niya balik ta atong bugto nato nga pangutana mahitungod sa Muslim. Mao na akong studyhan, nabasa nako sa pagtuluan sa Muslim niya. So kibali text man to unya katong nagtawag sa ato karon no, about sa born again, kung napakadiha pwede ka ka follow up
Pero kung wala na ka, okay, boy, no, natay caller. Ato sang tawag atong dawaton ng caller. Go ahead, Igsoon. Go ahead, palihog. Ngayong hapon, Pastor. Maying hapon usab. Nato itong Pastor, sa Santiago, tingin ko, puno hantod sa site, Pastor. Okay, atong basahon ang ing Santiago 1 ngadto sa size nga imong gi sandigan sa imong pangutana. Santiago 1. Si Santiago ulipon sa Dios og Ginoong Hesukristo nganha sa napulog duha ka banay sa banay sa Israel. Dos, mga igsuon ko isipa nga maoy tumang kalipay sa diha nga ikasugat ninyo ang nagkalain-lain nga mga panulay. Kay kamo nahibalo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangpot sa pagkamainantusing. Mao lamang nga kinahanglan ang pagkamainantuson inyong gitawag na to tugutan sa hingpit nga pagbuhat aron kamo mamahingpit sa og masangkap nga walay makulang. 5. Ug kung aduna man kaninyo'y nakulangan sa kaalam, papangayua siya sa Dios nga nagapanghatag ngadto sa tang mga tao sa madagayaon gayud og walay pagpamuyboy og kini igahatag. 6. Hinuon kinahanglan nga mangayo siya uban sa pagtuo, sa walay pagduwa-duwa kay siya nga magaduwa-duwa sama sa balod sa dagat nga gihandos o gikuso-kuso sa hangin. Unsa may pagngutanan Igsoon? Wali, Pastor, sa Santiago 5, puno sa site, kanan sa mga dato ba? Okay. Santiago 5, 1 ngadto sa 6. Abi na ko og aning Santiago 1. Okay. Dire ako masahon. Nan nga mga dato panghilak og panibay yabaw kamo tungod sa mga kagulanan nga taliabot kaninyo. Ang inyong kadato mga dunot og ang inyong mga besti pangakutkuton sa mga tanggob. Ang inyong bulawan og salapi mahurot sa taya og ang ilang taya magasaksi kabato kaninyo magautot ang inyong unod kamo nagatigom og bahandi alang sa katapusang mga adlaw. Ani akaron nagatuaw ang mga suhol nga inyong gitikas gikan sa mamumuo nga nanag-ani sa inyong mga umah og ang mga pagtuaw mga mag-ani midangat sa mga dalunggan sa Ginoo sa kasundaluhan. Dinhi sa yuta kamo na nagpuyo sa kaluho og sa pagpatuyang sa kalipayan kamo na nagpatambok sa inyong kasing-kasing aron ihawon alang sa adlaw sa ting ihaw. Sa may pangutana Igsoon? Pastor, kung libo mo kasi, naito mo ba mga dato? Mga dato nga tikasan Igsoon. Now, sa bersikulo 4, aniya karon nagatuaw ang mga suhol nga inyong gitikas gikan sa mga mamumuo. Okay, tinuod na si Igsoon. For example, mga dagko kay nga mga tindahan Igsoon. Panahon sa tingsweldo, papirmahon sila og blank payroll. Unya, tagaan sila kwarta, dili sakto nga paghahatag kung atong tan-awon sa minimum wage Igsoon, wa nakasulod. Unya, kung ang mamumuo, mulikramo, katong ilang gipakpilapan Igsoon nga, gipirmahan nila nga blanco Igsoon, sila na magbutang pila ilang gibutang dito Igsoon. So, maninikas nga mga dato Igsoon. Ang gisgutan din katong mga dato nga tikasan. Wa magisgot ani Igsoon katong dato nga gipanalanginan sa Ginoo. Si Abraham dato kato. Okay? Gipanalanginan sa Ginoo. Si Solomon dato kato. Si David, dato kato siya. So actually, dili sala ang pagkadato. Labi na ang imong pagkadato, pinaagi sa imong pagpaningkamot. Dili itong pagkadato, pinaagi sa pagpanikas. Pananglitan, anang na maligya og mga droga, syabo,
Unya ang drug lord ni dato igsuon alang sa pagpanikas. So ang gisgutan ni igsuon mga dato nga tikasan, dili to mga dato nga mga gipanalanginan sa Ginoo. Unya kung maghisgot ta og dato igsuon nga gitawag nato og dato nga gitawag nato og wala mo sandig ngadto kang Jesus Christ, na example ana din sa balaang kasulatan igsuon mahitungod sa dato nga gisgutan nakig istorya ni Ginoong Hesus. Unya sa pag-istorya ni Ginoong Hesus din ni igsuon, gis Mateo giignag isa ni Ginoong Hesus igsuon nga masayon pa sa usa ka kamilyo paglusot sa dagom kaysa usa ka dato nga makaadto sa langit. Tungod kay ang iyang gisandigan igsuon katumang iyang pagalingon nga salapi, wa na siya magsalig ngadto kang Ginoong Hesus. Balik kanimo igsoon. Ano din na Pastor? Atong dato niya. Okay na, Pastor? Okay na. So, in fairness sa mga dato nga mga ipanalanginan sa Ginoo, dili mo apilaan ng Santiago ang bersikulo kapitulo 5. Ang gisgutan diha ang mga dato nga mga tikasan, no? Daghan mga dato nga mga tikasan bitaw nga mismo sa Pilipinas igsuon. Tan-awa rang uban natong mga politisyan nga dato sa gitawag nato og pangawat sa kaban o kwarta sa Pilipinas. Nagpasalamat naman lang ganit ta igsuon nga aduna tay presidente nga kugi usab niya na nga mupakgang niya na mga maldito. Okay, Bueno, natay sunod nga caller. So caller, go ahead. Pastor, may hapon, Pastor. May hapon sab. Ano tayo lang ko, Pastor, may tawag baling igsuon ni sa Ginoo ba? Pastor, may ni Pastor Buk kasabot yung igsuon niya sa unod na siya, Pastor? Okay, nag-refer ka sa Marcos 9 igsoon? Ha? Pastor? Nag-refer ka sa sinulatan ni Marcos? San Marcos. Naman po sa uban. Isa galit sa uban nga kuan naman po dyan. Isa galit sa buha. Nasa na sa Mateo 13. Okay, nasa din sa Marcos kapitulo 6. Nasa sa Lucas kapitulo 4. Pero ang akong Okay. Ang akong giabri karon igsoon ang Marcos kapitulo 6 bersikulo 3. Basahan na ko Anawa. Dili ba siya mauman ang panday, ang anak ni Maria, og igsuon nila ni Santiago, og ni Jose, og ni Judas, og ni Simon, og dili ba ang iyang mga igsuong babay aniaman usab kanato? So, nagisgot ni igsuon nga si Maria aduni anak nga si Ginoong Hesus, unya si Ginoong Hesus adunay igsuon nga si Santiago, si Jose, si Judas og si Simon. Unsa may pangutana ni igsuon? Unsa man sila, Pastor? Igsuon gyud ni sa unod, Pastor. Bali ang ilang nanay usarang si Jose Sanofe. Okay. Ingan igsoon. Naay mga theologian nagatuo nga kini literal gyud nga igsuon. Kay kung dili ni siya literal nga igsuon, nganong isulat pa man ang mga pipilak nga ngalan ani? Kung miingon man lang og kay ang word man gud nga gigamit ani nga Greek word igsoon is adelphos. Ang word nga adelphos igsoon pwede ma-refer sa gitawag nato og igsuon sa dugo. Pwede sad ma-refer igsuon nga nag-refer sa parente o igagaw. Okay? Pwede sad ma-refer sa uban nga nagunaw-unaw man theologian nga igsuon sa pagtuo. Now, ngani, ang Roman Catholic Church, di sila mo dawat anang katarungan nga naiigsuon sa unod si Jesus Christ. Tungod kay gusto nila i-maintain ang doktrina sa pagkabirhen ni Maria. Okay? Kay kung naiigsuon si Jesus Christ, nagpasabot nga dili gidi ay birhen si Maria. Kay si Jesus Christ, gianak man siya, ang amahan ni Jesus Christ, ang Espiritu, gilalang man siya sa Espiritu Santo. Wala siya amahan kung atong basahon sa Biblia, walay amahan si Jesus Christ. Kailalang siya sa Espiritu Santo. So sa ato paigsoon, sa panahon sa pag-anak ni Jesus Christ, virgin si Maria, kay wa mahilabti og lalaki.
kay si Kristo lalang man sa espiritu. Now kaso dinhi gisundan sa bersikulo nga naa sa igsuon nga si James, si Joseph, si Simon. So imo makita minit si kung naa siya anak nga nasa mga anak si Maria gawas kang Kristo, so dili na virgin si Maria. So dili siya matawag og immaculate conception nga birhen. So naningkamot gyud in town ang Roman Catholic Church nga kinahanglan virgin gyud siya. While ang ubang theologian moingon nga naigsuon si Jesus Christ gawas sa gitawag nato kang kining gitawag nato kang Jesus Christ nga anak, ang uban naguna nga anak ni Joseph. Now kini nahimong controversial kay ang uban moingon nga kini siya igsuon ni Jesus Christ tungod kay anak kani ni Joseph kuno sa iyang kuan, no? Sa iyang kaagi. So daghan ang mga interpretation diri igsuon. Now ang Seventh-day Adventist dili magproblema ni ana. Nga naman walay Virgin Mary nga pagtulunan nga immaculate nga gitawag nato nga nahimong Queen of Heaven. Walay doktrina ang Seventh-day Adventist ni ana. Okay? So, unsa may problema kung si Mary virgin? Wala mang problema ang Seventh-day Adventist niya na. Unsa man say problema kung si Mary dili na virgin kay literal to niya mga igsuon, wala problema ang Seventh-day Adventist ana. Kay wala mi doktrina nga si Virgin Mary mao na ang Queen of Heaven karon. Wala may problema. Ang sentro igsuon mao si Jesus Christ. Importante nga si Christ na tao dili pinaagi sa similya sa usa ka lalaki. Na tao gikan sa lalang sa Espiritu Santo. Mo nay pinaka-importante diha. Mo bitaw ang iglesia ni Kristo maglisod sila o gunahuna nining ang anong si Kristo kung tao gid siya nga dili Dios. Now unsaon nila pag-prove nga si Kristo gikan sa similya sa tao? Gikan man siya sa lalang sa Espiritu Santo. So walay problema ang Seventh-day Adventist niya na igsoon kung maliteral ni o madili. Ako, personally, pwede man ako ni madawat mingo nga si Kristo na siya'y igsoon. Kaya nga naman, di man siya na ma-qualify igsoon sa similya sa lalaki. Kay si Jesus Christ, wala may similya sa lalaki, kundi lalang man sa Espiritu Santo. Balik ka ni mo igsoon. Pastor, pag-utan lain mo na, Pastor. Sige. Kani bang kuha, Pastor? Kaning, itong nag-gitay na sa cross ng Ginoo, Okay? siya mo sa gitili ni Sanuan. Ngayon bang dito mong Sanuan, Pastor, kung nga siya ito lain? Naa si? Dito man siya, ang ginahan, dito man gitili ni Sanuan. Itong isa ka disipulo niya. O, nga naman. Siya mo Ngayon dito man, kung ngayon siya nga, anak ni Maria, ang akong gitalib na nga, ano dito ba siya Sanuan yung puyok na yun, ubang yung Sanuan? So, unsa may imong problema na igsoon? Dautan di ay kung pananglitang ang imong huna-huna mo na siya. Murag kami pa to, murag ba ang ngayon mo pamilaw na nga doon naman kasi mga anak pang lain. Actually, igsoon, dili man ni siya mahimong problema kay kung imong una-unaon, gitawag ni sa theology igsoon og peripheral theology, dili central theology. Unsa may problema kung si Maria tuanan ng lakiha, tuanan ng isa ka apostoles, wala man na siya problema igsoon, dili na siya importante alang sa kaluwasan sa tao. Ang importante si Kristo namatay, si Kristo na tao, si Kristo gilubong mamatay, nalubong unya na banhaw. So mo na gitawag og central theology. So dili na nato angay ngato na siya utukion nganong naingana kay dili man detalye ang balaan nga kasulatan nga pagasulat igsoon. Dili siya detalye. So kay nakabalo man ko sa imong una igsoon kay ang uban mo argue man god nga wala gyud igsoon nga literal si Jesus Christ kay didto man siya sa kang Juan. Usbon ko walay problema ang Seventh-day Adventist kung walay igsoon si Jesus Christ. Okay? Wa sa problema ang Seventh-day Adventist kung naigsuon si Jesus Christ sa unod. Kaya wala na nakapaapekto sa among doktrina. Ang magproblema na igsoon ang Roman Catholic. Kaya makaapekto sa ilang doktrina kung si Jesus Christ naiigsuon nga lalaki.
Problema na sa ilang doktrina. Kaya nga naman, ilang doktrina karon igsuon, Queen of Heaven si Maria nga wa gyud matandog sa lalaki bisag gamay. Magproblema sila kung kini nga teksto ang tinuod nga interpretation nagyud siya tinuod nga igsuon. Magproblema sila ana. Kami sa Seventh-day Adventist igsuon wala ko gitawag dapigan aning duha kung asa ana nga interpretasyon. Wala problema ang Seventh-day Adventist ana kung asa ana nga interpretasyon kay both aduna sila katarungan sa word nga adelpos. Kaya nga adelpos daghan mo siya gagamitan. Okay? So ang Seventh-day Adventist wala problema niya na kung unsay interpretation. Ang problema ang Roman Catholic. Go ahead, Exxon. Padayon. Okay, wala na? So, daghang salamat Igsoon mo na nga ako lang gi-open ang dalan kay para sa among peripheral theology mo na siya. Dili pwede dapat awayan aron adunay panagrespeto kung unsa imong gituhan mauna. Pero usbong ko lagi dako kay problema ang Roman Catholic kung kini nga interpretation labanan sa uban nga literal nga adunay igsoon si Jesus Christ. Muna daghang salamat igsoon niya na. Niya dinhi si W. Wright Las Marinas Fabro. Okay, nana sa tayo laing caller. Go ahead, Igsoon. Palihog. Hello, may hapon Pastor. May hapon, Sab. Nani tubig nga Pastor gamay sa Deuteronomy 23 kani Pastor. Okay. 1 and 2. Okay, murag bukat kay siya Pastor ug unsa man gyud poy ato nga mahimo nga baruganan ingon nga mga anak sa dili ninyo. Dili kinasal Pastor ba? Okay. Ni mong gaignon. 23. 23. Actually, verse 2. Verse 2 di siya Pastor. Ang anak nga dili kinasal, dili magasulod sa katilingban ni Jehova. Bisan hangtod sa ikapulo kakaliwatan o dili sila magasulod sa katilingban ni Jehova. Unsa may imong problema na Igsoon? Unsa ka bukat Pastor kana actually daghan magud kang makaigsunan pud nga mga pana. Ano bitaw sa ato ko lagi kasiguruhan ang mga anak sa dili kinasal. Actually, Igsoon ingani, kung imong kwaon ang kasaysayan sa Deuteronomio, mga balaod ni sa civil sa theocratic form of government. Ingani manggod. Human nga ang mga katilingban sa Israel nakagawas gikan sa Ehipto paingon sa wilderness bisag asa sila kaabot sulod sa 40 ka mga tuig hantud ni sulod sila sa Kanaan. As a theocratic form of government igsoon, naa sila'y mga pamalaod, na sila'y health laws, okay? Na sila'y civil laws, nasad sila'y gitawag na tog moral law. Okay. Now, kini civil laws ni siya igsoon nga nahitabo sa panahon sa katilingban sa Israel. Wala apil sa atong kakapanahonan karon sa ila. Kung nakay Bisaya gani igsoon nga Bible, ang uluhan mga gibutang sa Bisaya nga sa Bible ni sa mga tao nga gawas sa mga katilingban nga balaan. So, kini siya gi-practice ni sa mga tao nga gawa sa katilingban nga balaan. Kay bantayan ninyo igsuon, ang Israel dili ni sila pure nga mga Hudiyo ang nanglakaw nang gawas gikan sa Ehipto. Na ay daghan mga mixed multitude igsuon nga gikan ra gihapon sa Ehipto. Ug usa ka sampol ani igsuon nga kini nga mga pamalaod didto ra ni sa ilaha. Kung imong sibugan ang verse 1 tanawa. Ang nasamaran sa itlog kung naputlan sa kinatao dili makasulod sa katilingban ni Jehova. Okay, makaingon tayo nga grabe ni nga balaod. No, dili. Ngano man tungod kay kani nga balaod igsuon na-refer ni siya igsuon sa mixed multitude. Remember, mixed multitude. Og adunay tratar ang mga Hudiyo kaniadto igsuon sa gitawag og tinuod nga Hudiyo og mga mixed multitude. Okay? So, kini siya nag-refer igsuon sa gitawag nato og theocratic form of government. Wala na makapikto sa atong kapanahonan karon. Although dili maayo ang usa ka tawo nga dili kinasal nga gitawag nato og mag-ipon. Pero ang gatong gisgutan dinhi mao man ni ang theocratic form of government kaniadto. Wala na tay labot ang theocratic form of government exon. Go ahead, padayon. No, wala na?
Okay, dagan salamat Igsoon sa imong kuan. Si Michael W. mayong hapon pastor, dagan salamat sa imong programa pastor. Daghan ko og nakatunan. God bless. Daniel Rodriguez Hortelano, maayong hapon pastor. Pagrit lang nako akong mga kaparentihan, mga Hortelano diha sa Cagayan. God bless pastor, watching from Ipil, Zamboanga, Sibugay. Ronel Berhami Sanchez, mayong hapon Pastor Chris. Salamat always sa imo programa and palihog ko pagbati sa isdi tubod Lanao del Norte under ni Pastor Gaid og sa Sanchez family. Salamat, more power Pastor. God bless watching here in Kuwait. Okay? Kumusta usab sa atong mga kaigsunan sa Kuwait, no? Og niasab din si G.I. Miralles, mayong hapon Pastor Chris. God bless sa imong programa. Walay paltos jud ang among pagtan-aw namo bililhon nga programa from Daan Bantayan, Cebu. Loiting Bautista, okay Pastor, nasabtan ako. Salamat sa mga verses. Shivari Ricanya, Pastor, ana ako friend diri sa Japan. Kanus ba daw namatay si Jesus, nakalimutan naman good ko. Okay, igsoon nga ni walay tuig nga gibutan dinhi sa Bible, pero base sa mga kaysaysayan 31 AD. Okay, sa mga dagko nga mga references such as Grolier's Encyclopedia Britannica, 31 AD ang pagkamatay, pagkabanhaw ug ang pagsakan ni Christ didto sa langit. Okay? John Edward Redelias Cañete, mayong hapon Pastor, nakapaminaw na pud ko sa imong programa. Ilham Adi Rivera, Pastor, ngano naman walay mga namatay nga gimbalik diri sa kalibutan sa buhi aron unta magsulti og unya gyud ba og magpamatuod nato nga buhi unsa gyud ang nahilangit tang tanan. Okay, igsoon mo ni. Ang tanan nga nangamatay mo nang walay nibalik igsoon kay naa pa man na sila sa ilang lubnganan. Okay? Walay usa karon igsuon nga niadto og langit gawas atong gilalin og gikuha. Si Enoch kadawang hari 2:11. Okay? Si Elias unya si Enoch sa Hebrewanong kapitulo 11. Tuana na sila sa langit igsuon gawas ana ang tanan nga mga nangamatay diha. Okay, ato sa bugtuon kay naatay caller. Go ahead caller. Padayon. Okay, caller, live na ka karon. Huwag nawala? Go ahead. Padayon. Niya din si Annabel Tumampos Lagata, watching from Dubai. Mayong hapon, Pastor. Okay, caller. Okay. Niya sa din si Gigel Imong. Hello, Pastor. Maayong hapon kanimo. Okay, go ahead. Padayon, Izon. So, kung wala... Hello. Okay, go. Padayon. Padayon, Izon. Kung wala, putlong ka na mo. 1. Go ahead. 2. Hello. 3. Hello. Okay, go ahead. Padayon. Nara ko itong tama po sa ba? Padayon. Sa may pangutan, Exxon. 5 minutes na lang. Kung wala kayo pangutan na, putlong na mo within 3 seconds. Go ahead, padayon. Palihog putla na lang, kailangan kayo. Niyasab din si Ray Dilema Lucaberte, mayong hapon, Pastor. Watching from Hinguog. Niyasab diri si gitawag na to og Russell Celes Raso, hello. Og Lindy Arellano Kaduyak, no? Ato ipahibalo sa atong caller nga precious kayo ang oras dinhi sa pangutana, Pastor. Kung nawag mo diri unya dili mo makabantay nga gi-entertain na mo, putlong gid nato ang ato nga caller kay sometimes siguro nay manawag kamulot ang tubag diri gi-pawait sa sila. So inyong obligasyon usab nga muhulat. Anyway dili man na dugay. Pero sa pagsulod igsuon nga wala ka dili maayo nga adunay bakante sa gitawag nato og oras, no? So mubo naman sa atong panahon di naman tinta kadawat og mga pangutana diri kay lisod na kayo, no? Arjun di Batayen, Pastor, pwede ba makaon ang balot?
Okay? Wa man tayo babasa ang dili pwede igsoon. Unya tanawa ang mga daan natong mga episode natay explanation niya na. Nya ikaduha pa wala tay nabasa sa Biblia igsoon nga gidili ang pagkaon sa balod. Di na lang ako nataso ng explanation kay mubo naman sa atong panahon. G.M. Martin, excellent. Okay, John Ver Abuga Verano, niya sa dinhi ang gitawag nato og Michael W. Mayong hapon, Pastor. Daghan salamat sa imong program. Pastor, daghan ko og nakatunan. Okay? Nasa dinhi si natoy nangutana dinhi nga akong nabiyaan, asa ra to gusto nako balikan aron akong tubagon. Anyway, sa sunod na lang kay pamasahon ta ni tanan og atong ibalhin sa gitawag nato og papel na. Okay, niya sa dinhi sa ang uban nato mga Christians din igsoon nga gadampuog man ni mga pangutana nga wala pa nato matubag. Usay ato na lang gi-entertain ang atong sa Facebook aron dili gyud kay magdasok tanan. Ug akong gipasalamatan ang tanan nato nga mga suki og na nagapaminaw sa naglaing lugar no. Ug pasalamatan tanako ang tanan mga Hope Channels. Ilabi na usab gikan dinhi sa DXCR, Pastor Teddy Asok ug usab dinhi usab sa gitawag na to Glong Vine sa Bagong Taas uban sa mga kaigsuonan dinhi sa Hinguog usab uban usab sa ato nga station manager. Bueno, 2 minutos na lang nabilin. Sa ngalan sa among station manager Sir Jenster Calibod ug usab sa ato nga communication director Pastor Hisbon Boscato ug usab kang Pastor Nelson Paulo ang ato media ministry director sa division. Kini lamang si Pastor Chris Bacalares mingon siya nang pagkamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran more angay nga mabuhi. Magampo ta. Dagan salamat o Dios sa imong pakiguban. Dagan salamat sa imong gugmag panalangin. Lord, among gikalipay ang imong pagduaw sa matag usa kanamo. Ako nagaampo pinasahi alang sa mga nagbalatian ana karon sa ospital. Ilabi na usab ni Sister Macaria Aspirin nga adunay balatian usab nga gihambin sa iyang kasing-kasing. O kami nagahangyo nga ikaw magatuyod sa imong tuong kamuit aron sa pagpanalangin sa iyang tambal nga ginatumar nga mahimong instrumento ngadto sa iyang pagkaayo. Og sa tanan usab nga nagbalatian nga nasa ospital og sa panimalay, ikaw magaduaw kanila. Ako nagaampo usab sa pinasahi sa mga OFW nga naa karon sa tibok nga kalibutan. Panalangini ang ilang pagpaningkamot, panalangini usab ilang pamilya nga naa dinhi sa Pilipinas. Nagaampo usab ako alang usab sa amo nga presidente sa Pilipinas, President Duterte, nga ikaw magapanalangin kaniya uban sa iyang mga cabinet members o panalangin usab ang tibok nga Pilipinas nga diin kini magmalambuon hantod sa imong pagbalik. Salamat o Dios sa imong pagdungog sa imong mga pag-ampo kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives.